Napilding kandidato sa pagka-barangay kagawad sa Kibawi, Bukidnon. Gisulong ang balay sa nidaog nga kapitan. Apan wala kini og ang ugangan lamang ang naabdan sa balay nga iyang gipamusil patay. Ang detalye sa report ni James Pauloya. Dead on the spot ang magtiayon nga mga senior citizens sa barangay Kiuraw, Kibawi, Bukidnon. Human gipamusil sulod mismo sa ilang panimalay. Pasado alas 11 sa gabi sa mismong adlaw sa eleksyon. Sa investigasyon sa Kibawi Police, usa ka kandidato sa pagkabarangay kagawad sa lugar ang sospek nga napildi nga wala una gipanganlan. Gisulong matud pa niini ang balay sa incumbent kapitan nga mausab ang midaog sa eleksyon nga paryente lamang sa sospek. Apan wala sa balay ang kapitan, ug ang magtiayong ugangan sa kapitan ang naabtan niya nga iyang gipahimungtan ug gipamusil patay. Gusto siya mo appeal sa partido nining incumbent nga barangay kapitan. Pero wala na siya na-appeal. Then mo din tong paggawa sa resulta October 30 nga wala gid siya na insufficient ang boto ayang nakuha, so wala siya nakadaog. Pagkahuman sa krimen, dali kuno misibat ang duha ka mga sospek. Apan paglabay sa halos 24 oras human ang krimen, voluntaryo nga misurrender sa Damulog Municipal Police Station ang sospek. Pasakaan kini og kasong double murder samtang ginapangita pa ang igsuon niini. Kani manggong mga inani kung mag-involve og mga kandidato is mo-undergo pa man gyud siya og validation and investigation to confirm kung election-related incident. After mga pila ka days kay moagi pa man kani siya og committee, di pa gyud nato ma-confirm dayon kung election-related incident. Pero kani nga panghitabo karon naapagid siya sa level sa suspected pa lamang. Ako si James Pauliap para sa One Mindanao.